Hipi sa Talisay City Police Office og laing 5 ka mga personnel nini gipatawag sa Provincial Director sa Police Cebu Provincial Police Office kitungod kay giingong naggrupi samtang nagpahigayon og bypass operation. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Kini ang groupie sa 5 ka mga personnel sa Talisay City Police samtang nagpahigayon og inventory sa gipahigayong bypass operation sa Barangay Linaw niadtong Sabado sa hapon. Ang maong hulagway lakip sa nahatag sa hepe sa Talisay City Police ngadto sa mga sakop sa media uban sa spot report. Gikonfirmar sa tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office Superintendent Janet Rafter nga gipatawag ni CPPO Director Senior Superintendent Manuel Abrojena, si Superintendent Marlo Conag ug ang 5 niini ka mga personnel karong adlaw tungod sa maong hulagway. Ipatawag sila ni PD to give them warnings na this should not be repeated in any other operation. Kay katong manggon ang ilang gibuhat no, it will compromise, it may compromise pa mga future operations nato. Gitataw ni Rafter nga kabahin man sa inventory sa bypass operation ang pagkuha og hulagway sa mga ebidensya nga nasakmit ug sa mga dinakpan, apan dili ang pag-selfie o pag-roofie sa mga operatiba. Part man sa kasugod ng mga pictures, then kanang pagkandak nato inventory naputay mga kinahanglan nga mga personality who should be there during the conduct of the inventory, and that's when the picture should be taken. But other than that, no unnecessary picture should be taken. Sa text message, giangkon sa hepe sa Talisay City Police nga insakto man ang punto sa CPPO Director sa pagpatawag kanila. Iya hinong gibasol ang ubang mga sakop sa media nga mo'y nagpost sa maong hulagway nga wa gi-blur ang naong sa mga operatiba. Gitataw sa tigpamaba sa Cebu Police Provincial Office nga hatagan nila og higayon ang hepe sa Talisay City Police ug ang laing 5 niini ka mga personnel nga makadepensa sa ilang habig pinaagi sa iduso niining written report. Luan Mirondina, Balitang Basta.